malimot pag-ibig mo. Magwawas puso mo, tagbirin ko. Sana'y huwag ka mailip ako saan. Nalingan niya. Galingan sa mga sa dula. Wala Asa man yung dapat ang saba kaya? kasi na dito dapita ba? Dito nga sa Jid bay. Dito lagi nga sa Ada dito. dito. Ara man yung saba kayo. Sige. Hoy! Hoy! Ay, dito siya kadungo kay bungon na ba? Medyo traffic na. Pero, okay. Santo. Hoy, kamu to ba? Oh, kami to. Unsay biko? Kami nahinginan lang sa yung biko. Ang amuala, anong saba kay ka? Unsay nagkaon kog sabaw? Bungulan ni mo uy. Unsay monggol? Wa mo'y tarong sa istorya ha. Asa man na yung monggo yan si Pedro? Unsay kauban ni mo negro? Kapuya ni maka-istorya tagbungol. Unsay monggol na sad ko? Basi di mo kauban monggol. Kapuya ni maka-istorya tagbungol. Oy! Kuya, ito rin yung bungon. Kuya Pedro. Samok ba nimo? Dili lagi ko negro lagi. Samok ba nimo manghod? Sawa man ko nagkagod. Ay kasamok. Wala lagi lamok diri lagi, way lamok. Ay basta. Ay, tuara to bungulo. Ana gid ni mga magsuon nga mga bungulo. Namalik jud sila bay. Mga monggol ba deme? Ug sa sang wala sad minagtagay. Wala man may naiyo nga nagtagay mo. Unsa pisot inyong nanay? Ay mga bungol jud. Kita sa uloy. Amo to sila. Run. Right. Chemical. Take it. Yata. Ako'y ba? Oh, sariwag. Sariwag ka mailip ako yun. Denyo anay kaon. Asa mo ta magaanan yo? Hoy! Loy. Sariwag ka mailip ako yun. Inga makatay. Sariwag ka Nay kausan niyo? Wala. Saba. Saba na. okay lang sita. Medyo traffic na. Saan to? Kanta-kanta ako na rin. Kapanglabay mo. Naman mo. Saba makay ka. Ikaw. Hay, buhok kang tayo. Naman minanginang lang sa yung biko. Wala man minanginang lang sa yung biko. Anak ko, kami to. Ano sama eh? Unsay monggol? Unsay monggol na sad ko? Kasi di mong kauban monggol. Wala dyan ni klaro ka istorya ba? Wala dyan ni klaro ka istorya dyan. Sige. Balot ko na. Kapuya dyan ni makistorya tagbungol. Gi. Oh iya, besar man yung kamera mga i-delete sa to. Gi. Kuya Pedro. Saman. Go. Ikaw manggol. Ikaw man. Imong nanay pisot. Dungan pa sa Bala treat. Unsa pisot ang nanay? Ay mga bungol dyan. Kita sa ulo oy. Run! Ay. Sa sibsib. So what's up mga buwang? So karon day mga buwang no mag-shoutout na ta. Shout out! Shout out day kang Angeline Kumaig, kang Saira Manatad, kay April Uwano, kay Nicole Salbanya, kay Princess Nilyama, kay Curly Abrigana. Shout out sa inyo. Shoutout sa mga magpapa o sa sponsor na si Khaled Ula.
Shout out ko sa akong mamang papa o kang Raya, Pulyante o kang Jubilin Irayan. Gasya. Shoutout day ko kang Curly Abrigana o kuan kang Mag Vincent Manili, mama, papa o ate, kuya o kuan dayon kay Aika. Og shoutout tayo sa akong pamilya no, ka mama, ka papa, ka kuya, og kang shoutout tayo ka One Region, Galarion Baluyos, og ka Cristina Jen Habanon, og ka Eugilin Echaleco Pertos, Jen Nicole Salbania, Mark Vincent Gawangon Ranyan. Shoutout sa akong mga magpapa. Shoutout kay Mary Joy Abiar, kay Marjorie Abiar, kay Ralph Abiar, o kay Aika Nabalis. Og shoutout tayo kang Juan Zia Ochia, then Rina Grace Coro, og kang Khaled Ola. Shoutout sa mga silingan. Shout out ko sa akong crush. Shoutout kang Abigail Rosales. Shout out kay crush. So mauro to ang video no. Please like, comment, share, and subscribe, and click the notification bell para updated mo sa sunod video. So Claveria Anong Tabays At your service. Bye.